Mga higala o mga kaigsuonan, maayong adlaw kaninyong tanan. Ani ano sa dining higayon na karon kining inyong alagad, Brother Aquilino Valencia. Mudapit kaninyo nining maong panahon karon nga akong ipadayag. Ginamit na ko ang Biblia aron atong masayran may tungod dining kahimtang nato karon. Kay ang panahon nga atong giatubang, nagatubang kita sa krisis nga mga balatian nga dili nato makontrol bisan pa sa ato ang mga kaigsuonan nga mga doktor. Ilahang gigamit ang tanang paagi aron lang masalba ang ato ang kinabuhi sa maong balatian nga giingon coronavirus 19 kun COVID-19. Busa nganong nitakboy kini karon sa atong panahon karon? Kay kini kung hitabo nato daan pa ni sa kanhing panahon. Mumanggani nga akong hatag naghimo ako og video message alang sa kadaghanan og manghinaot usab ako kaninyo nga nagasud-ong nining maong pag-video nako nga inyong i-share sa inyong mga kagalaan kay wala man lugar ni masabti ang atong panahon nganong inani ni nga mitakboy kining maong balatian. Alang sa inyong kasayuran, mga higala ko nga nagasud-ong karon nga kung giko na nagpakuha ko og video niini. Tungod kay dunay mga nakasulat sa Biblia nga ang nahitabo kani adtong panahon maura gihapon kining hitabo karon. Aron lang inyong masayran, mga mahal nga kong mga higala o mga kaigsuonan, basahon ta kining nagkadaiyang version sa Biblia. Dala na ko dinhi ang King James Version, Bible, mao ni o kining ang bag-ong mayong balita, Biblia, nga gitambayayungan sa mga Protestante ug Katoliko, o kining pulong sa Dios, o kining Holy Bible, easy to read version, o kining Good News Bible, to the English version, o kining bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan nga gitawag kini og Biblia sa mga saksi niyo ba, New World Translation. Busa gamiton na nato kini kay aron ato maila nato ang mga nakasulat sa Biblia. Kay ug di nato niya lugar basahon, wala mo'y nahibaluan aning tanan. Kutob lang kita nga na ay sakit o mga katalagman, bisan unsa na lang midangat sa ato ang kalibutan. Busa gamiton ta ang Biblia. Ang unang basahon nako kining Catholic version o ang bag-ong mayong balita Biblia. Ang nakasulat ang Ecclesiastes Kapitulo 1 ug ang bersikulo 1 hangtod nato pagbasa sa bersikulo 11. Unsa ba ang nakahatag o nakapadayag niini? Atong basahon ang giingon sa kasulatan. Kini ang mga pulong sa maalam anak ni David ug hari sa Jerusalem. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan. Mingon siya, sa tibuok mong kinabuhi, magtrabaho o maghago ka. Apan unsa may makuha mo niini. Ang usa ka kaliwatan mo tunga og kunya mahanaw.
ug mutungan na usab ang laing kaliwatan apan magpabilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsidlak ug pagsalop ang adlaw. Moros ang hangin ngadto sa habagatan ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini ug kunya mobalik sa iyang agianan. Ang tanang suba matud pa diri magadagayday ngadto sa dagat apan wala gihapon kini mapuno. Mubalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba ug modagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang makahatag og kalaay nga dili matukib sa mga pulo, dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata o matagbaw pamati ang atong dalunggan. Ang nahitabo kaniadto, imanan ang punto sa gipayag sa Biblia nga matud pa dinhi, ang nahitabo kaniadto mahitabo gihapon. Ug ang nabuhat kaniadto buhaton gihapon. Wala gayoy bag-o dinis kalibutan. Maingon sila, tan-awa ani ay bag-ong butang, apan dili kana bag-o. Diha na kana sa wala pagani kita mataw. Walay nahinumdum sa nahitabo kaniadto ug hikalimtan ang mahitabo karon ug sa malabot. Matud pa dinhi mga mahal nga higala o mga kaigsunan nga nagasud-ong karon niining akong pagpadayag, ginamit ko ang Biblia nga matud pa balikon ko sa bersikulo 10 hangtod sa bersikulo 11 sa kapitulo 1 sa Ecclesiastes sa Biblia nga gitambayayungan sa mga Protestantig Katoliko. Maingon sila, tan-awa ani ay bag-ong butang apan dili kana bag-o. Diha kana sa wala pagani kita mataw. Matud pa kuno dinhi, tanawa na ay bag-ong butang. Amban dili kana bag-o. Diha kana sa wala pagani kita mataw. Nana kuno ning tanan. Walay nahinumdom sa nahitabo kaniadto og hikalimtan ang mahitabo karon og sa umalabot. Malimtan lang. Ug unsa kaniadtong nahadangatan sa kinabuhi o sa atong panahon, wala pa mahinumdumi. Mo manggani nga gibuhat ko kining tanan nga agi gibidyo nako aron mahinumduman ang nangagi. Kay na may giingon sa bersikulo 11, walay nahinumdum sa nahitabo kaniadto o gikalimtan ang mahitabo karon ug sa umalabot. Maglimtan man lang kuno. Pero arita sa laing hubad sa Biblia, kining ang pulong sa Dios. Sa mga gyapong basahon sa Ecclesiastes, pero diri gitawag na nig ang magwawali. Akong balikon pagbasa ang bersikulo 1 sa kapitulo 1 sa Ecclesiastes. Hangtod mabasa nato sa bersikulo 11. Di man giunsa na ni sa pagpatinaw. Kaya ang giwasa nato ang bagong mayong balita Biblia, kininasad ang pulong sa Dios, Biblia. Mao kini ang gipamulong sa usa ka magwali nga anak ni David ug gari sa Jerusalem. Walay kapuslanan, wala gayoy kapuslanan ang tanan. Unsay makuha sa tao sa iyang paghago dinhi sa kalibutan? Mahanaw ang usa ka henerasyon ug mopuli usab ang lain apan ang kalibutan mao lang gihapon. Musidlat ang adlaw ug unya mosalop unya magdali-dali kini pagbalik sa dapit nga iyang gigikanan aron mosidlak pag-usab. Muhuyop ang hangin habagatan ug paamihanan. Magtuyok-tuyok lang kini ug magbalik-balik ang tanang suba magadagayday padulong sa dagat. Apan dili mapuno ang dagat. Mubalik ang tubig sa gigikanan niini ug modagayday pagbalik sa dagat. Kining tanan mga butanga magkalaay. Kalaay nga dili ikasaysay. Dili matagbaw ang atong mga mata ug mga dalunggan sa atong makita ug madungog. Ang nahitabo kaniadto mahitabo pag-usab. Ang gihimo kaniadto himuon pag-usab. Wala gay bago nga nagakahitabo sa kalibutan. May butang pa ba nga imong maingon nga bag-o? Nahitabo na kana kaniadto so wala pa kita mataw.
Wala na'y mahinumdom sa nang labay nga mga panghitabo. Mauman ang mosunod nga mga panghitabo. Dili usab kini mahinumduman sa mga tao sa malabot nga henerasyon. Di na nimo na mahinumduman. Iba ba mo mga higala, mga kahigsunan, ang tanan karon nga nagsud-ong nining akong pagbasa sa nakasulat sa Biblia, nahinumdum mo? Kamo nga nagsud-ong karon, akong ihatag ninyo. Unsa man lugar kaniadto nga matud pa din di na mahinumduman na. Pero mahinumduman lang tingali ni karon kung atong basahon. Pero doon nalay mga tao nga magpahinumdum ini. Ulay-lay. Ganing magwawali sa pagtulon ang PBCM. Nga ang nang magtutukod sa pagtulon ang PBCM si Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Kini siya mao ang nagtukod sa pagtulunan sa PBCM. Busa siya usab ang nagtudlo kanamo nining tanan. Busa gigamit na namo ang Biblia kay siya may ang naghatag niini pagmando kanimo nga ipagbasa. Busa among gibasa ang tipik nga nakasulat sa Biblia. Busa dunay mga pagpahinumdom na unsa man ang nahitabo kaniadto nga angay nimong masayran. Pero bisan unsaon tingali ug naaman gani kamoy kung kamo nagbasa og kasulatan nga sama-sama lugar hitabo karon, akong basahon aron mo mahinumduman, aron makahinumdum mo sa mga nanghitabo sa kaning panahon. Akong basahon ang Biblia nga King James Version, dayo mudagan ta usab sa laing mga version sa Biblia, kining ang Bagong Mayong Balita Biblia o kining ang Pulong sa Dios. Akong basahon ang kaning panahon nga unsa ang gidangatan sa kaning mga tao sa kaning panahon. Nga ingon ini ang daggan usab sa atong panahon karon. Pero dunalay mga kanang hitabo nga sahi kaniadto. Pero matud pas atong gibasa, maura man gyapon ko non naglibot-libot. Ang hangin bitaw mo gikan sa amihanan patubang sa habagatan o sa habagatan paingon sa amihanan. Ang adlaw bitaw mo subang, mosalok, mobalik gyapon pagsubang. Maingon usab kuno ni ana ang dangatan o may tabo pero wala dunalay dili mahinumduman. Pero agig pagpahinumdom mao ni ang dagan sa panahon ug may tabo ni kanato karon. Basahon ko kining Biblia sa King James Version nga atong pagbasa sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 1 ang atong pagbasa hangtod sa 14. Pero human ining King James mugamit ta sa laing mga version. Ingon, og siyo ba misulti kang Moises ug kang Aaron sa yuta sa Ehipto nga nagingon, kining bulana mamahimo nga sinugdan sa mga bulan alang kaninyo. Mamahimo alang kaninyo nga unang bulan sa tuig. Magsulti kamo sa tibuok nga katilingban sa Israel nga magaingon sa ikapulo nining bulana sila magakuha ang tagsa-tagsa og usa ka nating karnero sumala sa gidaganon sa mga pamilya sa ilang mga amahan usa ka nating karnero alang sa usa ka pamilya. Ug kung ang pamilya dariyot da nga dili makahurot sa pagkaon sa usa ka nating karnero, unya mokuha siya ug ang iyahang silingan nga sunod sa iyang balay ug usa ka buok sumala sa gidaghanon sa mga tao, ang tasa-tagsa ingon sa iyahang makaon mao ang iyahang paghimo sa pag-isip sa nating karnero. Ang inyong nating karnero mao ang walay ikasaway. Laki o sa katuig ang paniigon. Bagakuhaon ninyo kinigikan sa mga karnero kon sa mga kanding. O pagatipikan ninyo kini hangtod sa adlaw nga ikapulo ug upat ka maong bulan ang tibuok nga katilingban sa katawhang Israel. Magaihaw niini sa hapon. Ug magakuha sila sa dugo ug iga butang nila kini sa duha ka haligi ug usa ka balabag sa pultahan sa balay diin sila magakaon niini. Ug niadtong gabi una magkaon sila sa sunod nga sinugba sa kalayo. Og mga tinapay nga walay libadura uban sa mga utanon
nga mapait. Magakaon sila niini. Dili kamo magakaon niini nga hilaw. Dili usab niluto sa tubig, kundi sinugba sa kalayo ang inyong sinugba sa kalayo. Ang iyong ulo uban ang iyang mga tiil ug ang iyahang sulod sa ginhawa. Ug dili kamo magpabilin bisan unsa niini hangtod sa buntag. Apan kadto nga mahabilin niini to hangtod sa buntag, sunugon ninyo sa kalayo. Ug mao kini ang pagkaon ninyo, kaniya nga binaksan ang inyong mga hawak, ang inyong mga sapin sa inyong mga tiil, ug ang inyong mga sungkod sa inyong mga kamot, ug magakaon kamo kaniya sa madali gayud. Mao kana ang Pasko ni Jehova. Kay mulakaw ako niadtong gabhiuna lata sa yuta sa Ehipto. Ug patyon ko ang tanan nga panganay sa yuta sa Ehipto. Tao ug mananap usab ug magahukom ako batok sa tanan nga mga Dios sa Ehipto. Ako mao si Jehova. Ug ang dugo timaan sa mga balay diin kamo magapuyo. Ug kun makita ko ang dugo mulabay ako sa ibabaw ninyo. Ug walay kamatay nga moabot kaninyo. Diha nga patyon ko ang mga panganay sa mga sayuta sa Ehipto. Ug kining adlaw mahimong usa ka handumanan alang kaninyo ug pag sa ulugon ninyo ingon nga pista kang Jehova ngadto sa inyong kaliwatan. Pag sa ulugon ninyo kini nga usa ka pista pinagis usa ka tulumanon nga walay katapusan. Timan-an higala ug mga kaigsuonan nga karon nagapamati ug nagasud-ong nini. Balikon ko lang ang pagpahayag sa bersikulo 12 hangtod sa 14 kay matud pa sa gipahayag dinhi nga ang katong dugo sa bersikulo 7 atong pagbason ug magakuha sila sa dugo ug igabutang nila kini sa duha ka haligi ug sa balabag sa pultahan sa mga balay diin sila magakaon ini. Dunay dugo ibutang sa haligi sa pultahan. Matud pa sa atong nabasa kay nganong butangan man og dugo ang pultahan sa dugo sa kanding ug karnero. Matud pa sa 12 hangtod sa 14 kay mulakaw ako ni adtong gabhion na lata sa yuta sa Ehipto. Ug patyon ko ang tanan nga panganay sa yuta sa Ehipto. Tao ug mananap usab. Ug magahukom ako batok sa tanan nga mga Dios sa Ehipto. Ako mao si Jehova. Ug ang dugo timaan sa balay, na. Ug ang dugo timaan sa mga balay, diin kamo magapuyo. Ug kun makita ko ang dugo, mulabay ako sa ibabaw kaninyo, ug walay kamatay nga moabot kaninyo sa diha nga patyon ko ang mga panganay sa yuta sa Ehipto. Ug kining adlaw mahimong usa ka handumanan alang kaninyo, ug pag sa ulugon ninyo, ingon nga pista kang Jehova ngadto sa inyong kaliwatan pag sa ulugon ninyo kini nga usa ka pista pinagis usa ka tulumanon nga walay katapusan. Mao kana ang atong nabasa. Pero giunsa sa pagpatinaw dire. Kining Biblia nga gitambayongan sa Protestante o Katoliko. Aron paghatag og tin-aw, mugamit ta og lain og version. Sa mao lang gyapong basahon sa Exodo sa iyang kapitulo 12 ug ang bersikulo 1 ang atong pagbasa hangtod sa 14. Aron lang pagtin-aw ba sa King James nga atong gibasa. Niya, Exodo 12 bersikulo 1 hangtod sa 14. Ang ginomingon kang Moises o kang Aaron dito sa Ehipto. Kining bulan na mawang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibok pundok sa Israel sa ika-napulong adlaw ning bulana kinahanglan ang mga matag pangulo sa panimalay magpili og nating karnero og nating kanding alang sa iyang pamilya usa ka mananap matag pamilya. Kung gamay ra kayo ang pamilya og dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, tabangan kini pagkaon sa duha ka pamilya nga managsilingan sumala sa gidaganon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Makapili kamo karnero o kanding apan kinahanglan nga wala kini taksa laki kini og usa ka tuig ang kagulangon. Andama kini
hangtod sa ika-14 ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga atong nga ang tibuok Israel mag-ihaw nga manap pagkagabi. Akong balikon ha, mga higala kaning bersikulo 6 kay karon bitaw ang atong gobyerno kung ikaw tuwa ka sa lugar nga diin dunay mga kanang gitawag coronavirus 19, kung maabot ka dinhi sa atong nasod, ibutang ka 14 ka adlaw, dili ka pagawason, i-quarantine ka, i-quarantinas ka og 14 ka adlaw. Ingon usab ni ini, diin gipayag sa Dios ngadto kang Moises ug kang Aaron, ang Dios nagsulti ngadto kanila, nagingon, andama kini hangtod sa ika-14 ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabi. Ila lang mag-ihaw, pero ipaandam og 14 ka adlaw. Pero ang tao nga gikan sa China, asa Singapore, ug asa man ang napita sa nagkalaing nasod, pag-abot din sa Pilipinas, i-Corintinas ka og 14 ka adlaw. Lain lang ang Dios kaning panahon kay mag-ihaw sila manap, magkuan pa og napulo o 4 ka adlaw, 14 ka adlaw. Pero aniya, padayon ta sa pagbasa. Unya magkuha sila dugo ug ipahid diha sa duha ka haligi, bersikulo 7 atong gibasa. Sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan nga balay diin kanon ang mga mananap. Natong gabi una, aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ayaw pagkaon sa bisan unsa niini nga hilaw o sinabaw. Asla gayud ang tibok mananap uban sa ulo, sa tiil ug sa mga sulod sa ginahawaan ini. Kan-an ninyo kini ug ayaw butangi bisag jutay niini kun may masalin sunuga kini. Nigkaon ninyo niini kinanglan nga magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon, mao kini ang kasaulugan sa pasaylo sa Ginoo. Yan ang gabi una, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang tanang panganay anak sa tao ug sa mananap, silutan ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo, ang dugo maoy ilanan sa mga balay nga inyo ang gipuy-an. Ini kakita ko sa dugo, sa iluan ko kamo, ug walay kadaot nga moabot kaninyo. Ini kastiko ko sa Ehipto kining adlaw. Mahimong halandumon alang kaninyo sa ulugan ninyo kini og sa tanan ninyong kaliwatan. Aron pagpasidungog sa Ginoo, himuon kini ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Tulumanon man kuni sa tanang panahon. Pero nabuhat ba kini hangtod dinhi atong mga adlaw karon? Mao bang gani ang atong gibasa ang Ecclesiastes nga sa pagpadayag dinhi sa basahon sa Ecclesiastes, mga mahal nga mga higala, wala na daw kuno ni daw mahinumduman ang nangitabo. Balikon ko ang pagbasa sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 10 hangtod sa 11. Mungyon sila tanawa ana ay bag-ong butang. Apan dili kana bag-o. Diha na kana sa wala pa gani kita mataw. Walay nahinumdum sa nitabo kaniadto. Sa may nitabo kaniadto. Sa gibasa nato nga nagingon, musuroy daw kuno siya sa Ehipto ug pamatyon ang tanang panganay anak sa tao ug mananap. Silatan ko ang mga Diyos sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilanan sa balay nga inyong gipuy-an. Ini kakita ko sa dugo sa inyong gipuy-an. Ini kakita ko sa dugo sa iluan ko kamo ug walay kadaot nga moabot kaninyo. Ini ka kastigo ko sa ito. Ang paagi di ay nga dili ka maapil sa kastigo katong dugo ipahid diha sa pultahan. Sa diha nga musuroy na ang Dios aron pag silot sa mga tao, sa iluan ang balay nga naidugo. Pero katong balay nga way dugo, mo yung ito'y giingon pamatyon sa Ginoo. Nganong pamatyon man? Ha?
Nganong pamatyon sa Ginoo? Ang Biblia mooy muhatag og pagpatinaw. Tungod kay ang mga pumuluyo sa yuta naghimo og kadaot. Wala na motuman sa balaod kabalauran sa Dios. Busa ang Dios mihatag siya og silot sa mga tao. Kay matud pa sa atong mga basa nga matud pa dinhi nga sila naghimo sila sa kadautan. Busa kay naghimo man sila kadautan, ang Dios mubukbuk og silot sa mga taong naghimo sa dili maayo, nga naghimo sila kadautan, nga wa na motuman sa kabubuton sa Dios. Karon, atong basahon ang laing bahayag sa Biblia. Kay ang Ecclesiastes mauman ang gihisgutan dinhi. Ato sang basahon kining ang pulong sa Dios. Aron lang pagtin-aw may tungod sa nakapahayag. Lisod man kaayo nga dili nato basahon kining laing version sa Biblia. Aron lang matinag yan naman tong ang kining ang bagong mayong balita Biblia. Gitambayon sa Protestante o Katoliko. Bisan kinisap ang pulong sa Dios, gitambayongan mangyapon ni sa Protestante o Katoliko. Pero nganong migamit sabtan ini? Aron lang tin-awon ang gihatag nga pagpadayag sa Biblia. Gingon. Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 14 sa atong pagbasa. Mao kini ang gipamulong sa usa ka magwawali, anak ni David ug hari sa Jerusalem. Walay kapuslanan, wala gayoy kapuslanan ang tanan. Unsay makuha sa tao sa iyang paghago dinhi sa kalibutan. Manaw ang usa ka henerasyon ug mopauli usab ang lain, apan ang kalibutan mao lang gihapon. Duna kunoy mga unang henerasyon mawa to, pero dunay mopuli nya pag mapuli ang yuta daw ang kalibutan mao lang gihapon. Musid sa 5 musidlag ang adlaw ug unya magsalop unya. Dali kini pagbalik sa dapit nga iyang gigikanan aron musidlag pag-usab. Muyok ang hangin pahabagatan o paamihanan. Magtuyok-tuyok lang kini o magbalik-balik. Ang tanang suba, managayday, padulong sa dagat. Apan dili mapuno ang dagat. Mubalik ang tubig sa gigikanan ini o managayday pagbalik sa dagat. Kining tanan mga butanga makalaay. Kalaay nga dili ikasaysay. Dili matagbaw ang atong mga mata o mga dalunggan sa atong makita o madungog. Ang nahitabo kaniadto, mo na tong nahitabo sa panahon kang Moises. Mahitabo pag-usab mahitabo pag-usab. Ang gihimo kaniadto himuon pag-usab. Wala gyud bag-o nga nagakahitabo sa kalibutan. Wala man kuno bag-o nga kahitabo. Daan na lugar ka nang nahitabo. Usa ang nahitabo kuno kaniadto, mahitabo pag-usab. Unsa man ang nahitabo kaniadto? Katong kamatay nga di masabot sa tao. Nga ang Dios magsilot sa mga taong dautan. Pero maabot man taron ni anang dapita nganong ni abot man ni ining panahon karon nga dunay sa balatian kay primero gitawag to og MERS, SARS, Ebola, tong it's 1-in-1. It's HIV, bisan unsa pang mga nitakboy sa kalibutan ngano ni nana. May baw-an man nato ni karon. Ato lang usa ni gisugod ang nahitabo kaniadto. Di padayon ta pagbasa. Ang nahitabo kaniadto mahitabo pag-usab. Ang gihimo kaniadto himuon pag-usab. Wala gayoy bag-o nga nagakahitabo sa kalibutan. May butang pa ba nga imong maingon nga bag-o? May butang pa ba kuno nga imong inon bag-o? Nahitabo na kana kaniadto so wala pa kita mataw. Nahitabo na kuno na. So wala pa ta mataw nahitabo na. Wala na yung hinumdom na nanglabay nga mga panghitabo. Wala na kuno na hinumdom sa nanglabay nga mga panghitabo. Mauman ang mosunod nga mga panghitabo dili usab kini mahinumduman sa mga tao sa umabot nga henerasyon. Na pila ka tuig gikan kaniadto kang Moises hangtod ni abot kang Hesukristo hangtod nining atong panahon karon. Pila na ka tuig nilabay. Nahinumduman balat ini mahitabo
Karon nga mo ning hitabo kaniadto. Busa gigamit nako ang Biblia og akong gikuhaan kinig video kay aron inyong mahibaluan. Kay daghan karon kanato nga naggamit og Biblia nga mga magwawali. Pero mahibaluan man nato karon sa tanang nagdala og relihiyon, sa tanang nagdalag pagtulunan. Kinsa unya atong dangpan kay wala may lain nga dangpan sa tao ba? Mugamit man lang ng pulong ang Dios. Ang Dios mo atong hampuan. Lagi. Wa magilain Dios man gyud pero ana man nato ron makita kinsa ang Dios nga atong ampuan ining atong panahon karon. Kay kasagara karon nga nag-ampo Dios man. Pero may bawaan man nato kung kinsa ang Dios nga atong ampuan. Mga mahal nga higala, mga kaigsuunan ug mga kagalaan. Busa kay gihisgutan man ang mga pangitabo kaniadto, naghatag ba sab ang Dios sa pamahayag sa iyang mga alagad sa kaning panahon? Unsa ba ang iyang gitugon nga mao kini buhaton sa matag alagad niya? Basahon ta mga higala ang nakasulat sa Biblia. Basahon ko ang Biblia sa Isaias Kapitulo 30 ug ang bersikulo 8. Mao kini ang nakapahayag. Karon lakaw isulat kini sa tuwangan nila sa usa ka tabla. O ihulad kini sa usa ka basahon aron kini may tabo sa panahon nga umalabot ngadto sa katuigan nga walay katapusan. Na daw kunoy iyang gisugo ang iyang alagad nga mga propeta, isulat daw kunoy ngadto sa usa ka tabla ug ihulad kini sa usa ka basahon aron kini mahitabo sa panahon nga umalabot ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Nanasay gipayag sa Dios. Unsa man nang ipasulat. Asa lugar ni dire gitawag dire ana ibo at atubangan sa usa ka tabla adto aron kana mabasahon. Pero kung kining pulong sa Dios nga Biblia, unsa ang iyang gihatag nga pagpadayag? Giunsa sa pagpatinaw? Ang atong gibasa kapitulo 30 sa Isaias ug ang bersikulo 8. Gingon kini mga higala ug mga kaigsuonan. Gingon ang Ginoo kanako. Lakaw isulat sa usa ka libro ang akong isulti batok sa mga Israelinon. Aron nga sa maabot nga panahon mahimo kining usa ka walay katapusang pagpamatud sa ilang kadautan. Diman-an ang Israel gisulatan og sulat ngadto sa Dios sa iyang mga propeta kay naay katawang Israel dunay mga gibuhat nga sa ilang pagkadautan. Unya matud pa dinhi lako isulat sa usa ka libro. Dinhi gitawag tabla. Dire libro na. Karon kay basahon man lugar unsay sugo sa Dios. Nag-ingon sa 34:16 sa Isaias Kapitulo 34, bersikulo 16. Susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba ug basa walay usa niini nga mawala. Walay makulangan sa iyang kauban kay ang akong baba kini nagsugo na ug ang iyang espiritu mooy nagtigom kanila. Asa ipagbasa? Mato pa asa lugar basahon ang sulat sa Dios diha sa libro. Sugo sa Dios. Sugo ni Jehova nga mao ang Dios sa Israel. Nga matud pa sa atong basa dinhi sa kapitulo 34 bersikulo 16, kung dinhi na nato basahon ang pulong sa Dios, tan-awan ninyo ang libro sa Ginoo basa. Walay bisan usa sa akong gipanulti nga dili matuman, walay usa ining mga mananapa ang mawala ug walay usa kanila nga mga pares kay pagbuot kini sa Ginoo ug siya mismo mao ang magtigom kanila. Matud pa tanawan ninyo ang libro sa Ginoo. Unsa niya basaha? Walay bisan usa sa akong gipanulti nga dili matuman. Ang tanan ang iya kuno mga gipanon matuman man kuno. Karon kay adto man basaha unsa man ang iyang gipahayag
sa Dios ngadto siyang mga alagad nga mga propeta. Kay ipabasa man ang libro, atong basahon mga mahal nga tigpaminawan, mga higala, nga ipagsusi man, nga mao kana nga iyahang gihatag ang paghulagway ngadto siyang mga alagad nga mga propeta. Atong basahon ang nakasulat sa Biblia nga mahitungod ni ining dagan sa atong panahon karon nga kinahanglan atong makita ug masusi. Giingon kini sa iyang alagad ni Kristo nga mao si Apostol Pablo sa iyang sulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 ug ang bersikulo 16 ug 17. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapusulanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa panulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamengpit masinangkapan alang sa tanang buhaton maayong bulhaton. Kanang ang libro nga ipasusi sa Dios sa atong nabasa sa 34:16. Matud pa ang tibuok kasulatan sa lain pagkasulti ang tibuok Biblia. Ano na ito kwaon karon? Kaya nagisgot man nga ipagsusi ang kasulatan kung Biblia. Unsa ba ang ipakitang payag dinhi nga gihatag ang pagulagway? Gingon ka na sa Isaias kapitulo 42 ug ang bersikulo 23. Kinsa ba ang anaas til wala kaninyo nga mopataliog niini? Nga mamati ug mopatalihog sa panahon nga palaboton sa gibasa nato kaganina sa 30 bersikulo 8 na ay moabot nga panahon sa gibasa nato dinhi ang pulong sa Dios nga kanang panahon nga moabot kay sa ato nang na basa sa 42:23 kinsa ba ang anas til wala kaninyo ug mopatalihog niini nga mamati ug mopatalihog sa panahon nga umalabot. Kung basahon na ito, pagbalik ang versikulo 8 sa kapitulo 30 sa Isaias, balikon tas pagbasa, mga mahal nga tigpaminaw, gingon. Maingon ang Ginoo kanako lakaw isulat sa usa ka libro ang akong isulti batok sa Israel. Aron nga sa umabot nga panahon, mahimo kining usa ka walay katapusan pagpamatud nalangkan alang sa ilang kadautan. Matud ba adunay umaabot nga panahon? Unya matud pa dinhi sa Isaias 42:23 kay ang 30 Isaias mangyapon kini sa bersikulo 8. Kinsa ba ang anas taliwa kaninyo nga mopatalong nini nga mamati sa taliwala kaninyo nga mopatalihog nini nga mamati ug mopatalihog sa panahon nga palaboton nga umalabot. Naay panahon nga umalabot pero niya kay ang nagsulat sa Isaias moadto ta sa laing alagad sa Dios. Unsa na sa isugo sa Dios sa iyang ubang mga alagad? Atong basahon kining basahon sa Habakuk kapitulo 2 ug ang bersikulo 2 ug 3 gingon, ug siyuba mitubag kanako ug miingon, isulat ang panan-awon ug himuang matin-aw diha sa mga sulatanan aron modalagan kadtong magabasa niini kay ang panahon alang pa sa natudlong panahon ug kini magadali paingon sa katapusan ug dili magbaka bisan kini malangan paabota kini kay kini moabot gayon kini dili magalangan. Matud pa dinhi sa atong nabasa nga kay ang panahon alang sa natudlong panahon ug kini magadali paingon sa katapusan ug dili magbaka bisan kini malangan paabota. Matud pa ni paabota kini kay kini moabot gayon kini dili magalangan. Busa matud pa dinhi sa iyang alagad mga higala ug mga kahigsunan nga isulat ang panan-awon himuang matin-aw diha sa sulatanan aron modalagan kadtong magabasa niini kay unsa man ang panan-awon kay ang pananaon alang sa natudlong panahon ug kini magadali paingon sa katapusan ug dili magbaka bisan kini malangan paabota kay kini moabot gayon dili malangan. Ang mga nahitabo kaniadto
humana, pero naghatag na sad og kasuguan ng Dios nga ipagsulat nga matud pa kung dunay mobasa nga mopataliw nini nga dunay panahon nga palaboton matud pa ni Habakuk kung pananglit mulangan pag gani kuno daw kini paabuta kay kini moabot gayud kini dili magalangan karon ato ni karong tagsa-tagsaon ang dagan sa ato karong kahimtang unsa man ang sugo sa Dios nga dunay panahon nga palaboton nga mahitabo nga gihatag ng padayag sa Habakuk sa Isaias kapitulo 42 Habakuk kapitulo 2 bersikulo 2 ug 3 ato kining susihon mga mahal nga mga higala ug mga kaigsuonan atong basahon kining nakasulat sa Jeremias siyang kapitulo 4 ug ang bersikulo 5 giunsa na ni sa pagpadayag hangtod sa sitting atong pagbasa. Ang atong basahon karon ang kining King James Version. Gingon. Ipahayag ninyo sa Huda o imantala sa Jerusalem ug umingon kamo. Hoypon ninyo ang mga trumpeta diha sa yuta. Tiyabaw sa makusog ug umingon kamo. Managtigom kamo ug moadto kita sa mga kinutaan nga syudad. Ipakayab ang banila ingon sa Sion. Kumalagib kamo alang sa kaluwasan ayaw pagpabilin kay magapadala ako og kadautan gikan sa amihanan ug usa kadakong pagkalaglag. Matud pa sa atong nabasa nga magpadala siya og kadautan gikan sa amihanan ug usa sa dakong pagkalaglag. Ang usa ka leon migula na gikan sa iyang kalibunan ug ang mandalaglag sa mga nasod anaa siya sa iyang dalan. Siya migula nagikan sa iyang puloy-anan aron paglaglag sa imong yuta aron ang imong mga syudad magunob nga walay usang magpuyok. Na naghatag na sad og padayag ang Dios, naghatag na sad og pamahayag ngadto sa iyang mga alagad nga mga propeta ipagsulat sa tin-aw gayud kay katong magabasa magadalagan ani nya matinaw himo ang tinaw diha sa sulatanan kay aron ang magabasa niini modalagan kay kanang panan-awon nga iyang gisulat dinhi moabot man kuno na bisan kuno dili man kuno ni magbakat bisan kini malangan paabuta kay kini moabot gyud dili maglangan di man kuno maglangan karon mukuha tag laing version sa Biblia sa gibasa nato sa Jeremias nga naghisgot diri nga ipahayag ninyo sa Huda imantala sa Jerusalem ug mingon kamo hoypon ninyo ang mga trumpeta diha sa yuta tiyabaw sa makusog umingon kamo managtikom kamo ug madto kita sa mga kinutaan syudad ipakayab ang banila paingon sa Sion kumalagib kamo alang sa kaluwasan ayaw pagpabilin kay magapadala ako og kadautan gikan sa amihanan ug usa ka dakong pagkalaglag. Ang usa ka leon migula na gikan sa iyang kalibunan ug ang manlalaglag sa mga nasod anaa siya sa iyang dalan siya mugula na gikan sa iyang puloy-anan aron sa paglaglag sa imong yuta aron ang imong mga syudad magunob nga walay usang magpuyok. Pero giunsa na ni sa pagpayag sa Biblia nga kining ang pulong sa Dios kaya nga atong gibasa ang King James Version man atong basahon kining Jeremias kapitulo 4 ang atong pagbasa bersikulo 5 hangtod sa 7. Pataling hugi higala. Ingna ang Huda o Jerusalem. Patinguga ang trumpeta sa tibok yuta. Singgit ug kusaw nga magtapok sila o managan ngadto sa mga syudad sa kalibutan ug parel. Iisa ang bandera sa pagpahibalo sa katawhan nga mangadto sila sa Jerusalem lihok na ug panago kamo dayon kay magpadala ako dakong katalagman gikan sa amihanan daw sa leon nga migula sa iyang taguanan ang tiglaglag sa mga nasod mibiya na siya sa iyang dapit sa paglaglag sa inyong yuta ang inyong mga lungsod paggubon hangtod dili na kini
kapuy-an. Na, doon na di ay katapusan nga gihatag ang pagulagway sa Biblia, mga higala o mga kaigsuunan. Kini, sulti pa ni, nga palabuton kini. Kay ang katong unang mahitabo kaniadto, katong sa kamatay, naapay gipadanasan nga mga pagulagway sa Biblia nga gitagana alang usab sa mga katawhan. Karon, ang atong gibasa, ang pulong sa Dios, pero dinhi naman ang Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko. Atong basahon ang Jeremias kapitulo 4 ug ang bersikulo 5 og 7. Giunsa na ni sa pagpatinaw. Gingon kini mga higala. Patingoga ang trumpita ngadto sa tibok nasod. Singgit ug kusog, papunduga ang katawan sa Huda ug Jerusalem. Ug padagana ngadto sa mga kinutaang syudad. Giyahe sila paingon sa Sion. Palikaya sila sa ulay langan. Kay nagpadala ang Ginoo og dakong katalagman gikan sa imahanan. Migula na gikan sa taguanan ang usa ka leon. Ang tiglaglag sa kanasuran ani Asya aron ang Huda laglago niya sa hingpit, lumpagon gayud ang mga syudad sa Huda, ug wala nay magpuyo nini. Gihatag ang pagulagway sa unang panahon, dunay paglaglag ang Dios. Pero doon na may mga pamahayag usab sa Biblia nga naay palabuton. Kay mao man na ang silot nga gipangtan sa Dios sa kaning mga katawhan nga iyang mga alagad nga naghimo og kadautan. Karon, kining ato karong panahon karon, naabata sa tinuod nga pag-alagad sa Dios. Mga higala nga nag-view karon ining ako ang video nga ako kining ipakita kaninyo. Nag-alagad kita sa hustong pag-alagad sa Dios. Hinuktokin ninyo. Naaba mo sa tinuod nga pagtulunan? Hinuktokin ninyo. Kay aron kining tanan, kay matud pa sa atong nabasa kaganina, nga ang mutuo may kinabuhi. Pero ang katong dili mutuo, munay ang iyang pabuton kamatayon. Pusa, mo kini nga to karong gihatag ang pagulagway. Karon, kay mauman kini ang gihatag nga pagulagway sa Biblia. Ang atong pagtinawon karon, kay mauman ni ang mga pananawon nga mahitabo lugar sa ulahing mga panahon na may mga gihatag nga pagulagway. Atong basahon kay ang katong unang panahon nagdala ni adto mauman sa Ginoong Jehova sa mga katawang Israel. Unsa ba ang nakita sa Dios sa kaning panahon? Matod pa dinhi sa Isaias kapitulo 24 ug ang bersikulo 5. Matod pa sa King James Version nga atong pagbasahon, ingon niini. Ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumulyo niini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Sa gibasa nato sa Isaias 24 bersikulo 5, ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo. Kung ani nato basahon ang Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko, kung diri nato pagabasahon sa kapitulo 24 bersikulo 5 ingon, nabulit sa hugaw ang kalibutan gumikan sa mga lumulupyo niini kay sila naglapas man sa mga balaod sa Dios. Gilapas nila ang mga tulumanon ingon man nga walay katapusan nga kasabutan. Dinhi sa King James Version ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo. Pero kung ang Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko kingon, nabulit sa hugaw ang kalibutan niya. Kung ang kalibutan nabulit sa hugaw, mukuha ta pagulagway. Kung ang usa ka balay nabulit sa hugaw, bisan unsang klaseng hugaw nga sa balay. Unsa ba ang dangatan sa nga nagpuyo? Di ba magmasakit? Doon nagibation nga sakit?
Ingon sab ni ini. Kay sumala sa atong nabasa, nabulit sa hugaw ang kalibutan. Pero dire sa ang pulong sa Dios giunsa na sa pagpatinaw nga atong mabasa sa Isaias, mga higala ko. Atong basahon ang laing version sa kapitulo 24 ug ang bersikulo 5 gingon. Gihugawan ang kalibutan sa mga lumulupyo niini tungod kay wala nila tumana ang mga kasuguan ug patakaran sa Dios. Gilapas nila ang walay katapusan nga kasabutan sa Dios kanila. Gihugawan dinhi nabulit sa hugaw. Sa King James Version gingon, ang yuta na hugawan ubos sa mga pumuluyo. Nga sa may dangatan sa kalibutan. Ha? Muna ang gipadad ang taong balatian. Ang balatian nga gipahamtang nga dili masabot sama sa unang panahon sa Israel nga dito nagpuyo sa Ehipto. Ang Dios moagi. Pag di niya makitaan ang balay nga way dugo, nga mo'y saad sa Diyos butangan dugo ang pultahan, o niya makitaan katong balay nga way dugo, dito, daghang mga matay. Moto ang natuman sa kaning panahon. Karon, kay nakita man sad sa Diyos ang kalibutan, nabulit sa hugaw, ang yuta gihugaw-hugawan. Ha? Unsa may dangatan lugar sa yuta unya. Munang gipadadaan usab ang tao og balatian. Mao man ni ang dangatan nato, mga higala ko ug mga kaigsuonan. Manginaot ko nga kining inyong nakita karon nga gi-video nako, i-share kini sa mga nagkalalaing mga kahigalaan aron makita nila ug ngano nga ani ang dangatan sa atong kinabuhi o sa atong gipuy-an sa kalibutan. Tungod kay kita ang naghugaw-hugaw kay wala nato sunda ang kabalauran sa Dios. Ha? Nasayon mo kung unsay gibuhat sa mga tao sa kalibutan. Naibaw na mo. Kay ang Diyos man mo'y nakita niya ning tanan. Karon, unsa man ang ipakitang payag sa Biblia sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Kay mao man ni nahitabo kaniadto sa wala pa maabot ang atong Ginoong Hesukristo. Pero at hinasabta sa atong Ginoong Hesukristo, unsa ang iyang gihatag nga pagulagway? Atong basahon, mga higala ko, ani nasabta sa payag sa atong Ginoong Hesukristo. Basahon ta ang Mateo kapitulo 24, versikulo 21. Gingon kini sa pagpahayag. Kapitulo 24 ug ang versikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukat sa sinugdan sa kalibutan. Hangtod karon og dili na gayud may tabo pa. Matud pa dinhi sa gipayag sa King James Version sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21, kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa may tabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na gayud may tabo pa. Pero kung kining Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko, kung atong basahon ang Mateo, mga higala ko, nga atong kuha ang laing mga version sa pagbasa nganong inani ang dagan sa payag sa atong Ginoong Hesukristo. Sa kapitulo 24 sa Mateo, siyang bersikulo 21 atong patalinghogan. Kay ang kasakitan ni atong panahon na labi pang makalilisan kaysa bisan unsa nga nahitabo kasukad sa sinugdan sa kalibutan. Hangtod karon wala na gayo may tabo pa nga sama ini. Matud pa dinhi sa Biblia ang gitambayungan sa Protestante Katoliko sa pahayag sa atong Ginoong Hesukristo ato siyang gikuhaan og pamahayag kay ang mga pamahayag sa kanang panahon may tuod man sa Israel ug diri nasabta sa pahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa dinhi kay ang kasakitan ni atong panahon na labi pang makalilisan kaysa bisan unsa nga nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon.
Wala na gyud mahitabo pa nga sama niini. Kung mahitabo na daw kuno ni mga dagan sa panghitabo, balik kung ko ang King James Version pagbasa, kay unya mabutan akong kasakitan nga ang ingon, wala pa mahitabo sukad sa pagtukod sa kalibutan. Sa pagtukod kuno sa kalibutan, wala pa ingon ining mahitabo nga kini palabuton. Pero ang gibasa nato ang katumang ang bag-ong mayong balita Biblia. Pero dinita sa Biblia nga gitambayo nga aning ang pulong sa Dios sa kapitulo 24 ug ang bersikulo 21 nga atong pagbasag, giunsa na sa di paghatag ug pagpatinaw, giingon, kay ni anang panahon na moabot ang labing pait nga pag-antos nga wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan ug dili na mahitabo pag-usab ang sama ni bisan karusa. Naman sa daay kuno nga mahitabo. Pero ato ning susihon higala mga mahal nga tigpaminaw o mga kaigsunan. Gawas ni anang wala pa mahitabo nga mudangat dinhi sa kalibutan. Unsa ba ang gipayag sa atong Ginoong Hesukristo? Kay kung mahitabo na kini daw, wala na unya kunoy dili na kuno pa mahitabo pa pag-usab. Unsa man ang iyang gipayag nga kanang gitawag og partial ang mahitabo. Ang atong gibasa ang kapitulo 24 bersikulo 21 ipaibabaw ta sa bersikulo 6 hangtod sa 8 nga atong pagbasa. O makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managgubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingarian batok sa gingarian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa naglaing mga dapit. Kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Matod pa dinhi maulang kini kining tanan maulamay sinugdan sa mga kasakit. Sinugdanan pa lang kini. Kung mahitabo lugar kana sinugdanan. Unya naaman taron nakatubang ining krisis nga gitawag og balatian. Mao man ni ang kaniadto sa panahon pa sa Israel katud dito sa Ehipto. Nga mitakboy na to nga karon man na lang karon kay naay doktor nga makakita sa balatia o sa kanang kagaw nga gitawag virus. Mag-obserbahan dayon sa sinsya sa doktor amo ning sakita. Kaniadto wala man toy sinsya pa nga mutan-o sa kanang virus kagaw. Karon na lang ni nahibaw-an ang kagaw kay natay gitawag og kanang mga siyentipikong kagamitan. Diyan na nato makita. Unya pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo, naghatag na sab siya og dugang pamahayag. Ang iyang pamahayag nga maabot na sa andakong kasakitan. Pero sa di pa moabot ang andakong kasakitan, makakita kita nga makadungog kita nga dunay dungog-dungog nga mga gubat ug ipagbantay kita nga dili kita makuyawan. Kinanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini maong katapusan. Kay managgubat ang nasod batok sa nasod, wala pa na kana parcel lang. Ug ang gingarian batok sa gingarian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalaing mga dapit. Gani pa man nanay nang hitabo linog sa naglaing dapit. Bako palang gani nang labay nga mga adlaw, bulan gikan sa Enero ning 2020. Enero, Pebrero, Marso na kita karon hapit na matapos ang ato ang Marso. Busa kinahanglan na sab kini nga matuman kining giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Karon doon na may gihatag nga paghulagway dinhi sa kasulatan kung Biblia. Atong susihon ang dugang pahayag mga mahal nga tigpaminawan. Daghan karon nga nagsusi sa kasulatan. Ang ilang
padayag ang nahitabo na kaniadto. Humana ang hitabo na ang mga buhat sa atong Ginoong Hesukristo. Nagsubay-subay lang sila. Pero ang sulti sa atong Ginoong Hesukristo, wa bagyo nila subaya. Kanang giingon nga, doon na pa'y kasakitan nga palabuton. Pero niya, kining Biblia, lisod ka ni og dili ka mao'y gihatagan sa pagpadayag ni ini. Muna yung giingon sa panultihon, maglama-lama gyud ang atong baba sa pagsulti. Karon kay daghan man karon nga nag-view ining, kung daghan man kamo mo view ining ako ang video nga gikuha nga gamit nako ang pagpamatud, ginamit ang Biblia ug gigamit nako ang video akong i-upload diha kaninyo, ma YouTube man o ma Facebook man. Akong ipahayag dinhi ang nakasulat sa Biblia. Unsa ba ang nakasulat dinhi nga atong makuhang matun-an? Ato sing basahon ang kining King James. Dayon magkuha tag lain mga version. Gingon diri sa gihatag nga pagulagway sa kapitulo 11 sa pinadayag kon Revelation. Gingon kini sa kapitulo 11 bersikulo 8. Ang punto lang ang atong pagatiman-an, mga punto-punto sa istorya sa Biblia. Gingon, ug ang ilang mga patayng lawas anha managhayad sa kadalanan sa dakong syudad. Nga sa tinago ang pagkasulti ginganlag Sodoma ug Ehipto. Din dito ang ilang Ginoo ilansang sa cross. Naday Ginoo nga ilansang sa cross. Sulod sa 9, sulod sa 3 ka adlaw ug tunga sila nga gikan sa katawan ug sa kabanayan ug sa mga pinulungan ug sa kanasuran. Manag sudong sa mga patayng lawas nini ug dili nila kini ipalubong. Ug sila nga nagpuyo sa yuta managkalipay, bersikulo 10. Ug sila nga nagpuyo sa yuta managkalipay tungod kanila ug nanagsadya ug managhatagay mga gasa tungod kay kining duha ka mga propeta nakahatag man og kasakit ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta. May duha kuno ka propeta nga naghatag og kasakit sa nanagpuyo sa yuta. Sa 11, apan tapos sa maong 3 ka adlaw ug tunga usa ka ginhawa sa kinabuhi gikan sa Dios, misulod kanila ug sila na nagpatindog ug mga na nagpakita kanilang giabot og dakong kalisan. 12, ug nadungog ko nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nagtingon kanila. Saka kamo ngari ug ang ilang mga kaaway nagtan-aw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Timan-an sa atong nabasa sa King James Version nga matod pa dinhi sa bersikulo 8 sa kapitulo 11 sa pinadayag kon Revelation. Ug ang balikon ko sa pagbasa. Nya dayon human ani mo basa ta sa naglaing version. Ug ang ilang mga pateng lawas anha managhayad sa kadalanan sa dakong syudad. Nga sa tinago nga pagkasulti ginganlag Sodoma ug Ehipto. Diin dito ang ilang Ginoo ilansang sa cross. Wa may laing ilansang ang atong Ginoong Hesukristo. Sulod sa 3 ka adlaw ug tunga sila gigikan sa katawan ug sa kanapanayan ug sa mga pinulungan ug sa kanasuran managsud-ong sa mga patayng lawas nini ug dili nila kini ipalubong. Ug sila nga nagpuyo sa yuta na nagkalipay tungod kanila ug managsadya ug managhatag mga gasa tungod kay kining duha ka mga propeta nakahatag man sa kasakit ngadto sa nagpuyo sa yuta. Ngay duha ka propeta, kining propeta ingnon tanalang ni pagkasulti. Natao ni sa tao ang propeta. Unya kay sila propeta man ang Dios nihatag og mga pulong ngadto kanila aron sa pagtagna sa umalabot mo na ang propeta. Pero lahi kini nga giskutan nga duruha ka propeta nakatagman sa kasakit ngadto sa mga nagpusiyuta. Kinsa kaning giingong propeta? Atong basahon sa bersikulo 11. Apan tapos sa maong 3 ka adlaw ug tunga usa ka ginhawa sa kinabuhi gikan sa Dios misulod kanila ug sila na nagpanindog ug mga nagpakakita kanila giabot og dakong kalisan. Unya nadungog ko nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog
nga nag-ingon kanila saka kamungari ug ang ilang mga kaaway nagtan-aw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Kini usa man gud kini sa panan-awon nga nakita ni Juan. Kay matud dinhi sa bersikulo 1 sa pinadiyag atong basahon kay gipadayag man ni sa atong Ginoong Hesukristo ngadto siyang manulunda ug ngadto siya manulunda gihatag dito ngadto sa iyang ulipon nga mosiwan. Basahon ko ang pinadayag kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ang pinadayag ni Hesukristo nga gihatag kaniya sa Dios aron igapadayag ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga gikinahanglan magakahitabo sa dili madugay. Ug kini gipaybalo ni Jesus pinagi sa pagpadala sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan. Duruha kini ang buot gipasabot. May manulunda nga iyang mensahero ni Kristo nga gipaabot ngadto kang Juan. Dayon sa 2 nga nagmatuod sa tanan nga iyang nakita sa pulong sa Dios o sa ipanghimatud-an ni Hesukristo. Pulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa mga propesya. Pulahan ang mga magapatalingog magatuman sa nisulat niya kay ang panahon haduol na. Timan-an gingon adunay panahon haduol na. Unya kining pagkaistorya sa pinadayag 11 bersikulo 8 hangtod sa 11 nga atong nabasa hangtod sa 12 mao man ni ang mga pulong ni Hesukristo. Unya matud pa dinhi nga do na makuning Ginoong gigilansang. Wa may lain nga gilansang mao ang atong Ginoong Hesukristo. Unya usa siya niini nga gisgutan nga kining duha ka propeta usa niini ang atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba nga ang atong Ginoong Hesukristo propeta? Atong basahon kining Lucas kapitulo 13 sa Biblia bersikulo 33. Matud pa kung atong basahon ang bersikulo 33. Bisan pa niini kinahanglan magapadayon ako sa akong panaw, matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Karon og ugma og sa pagkadamlag kay dili mahitabo nga ang propeta adto mamatay gawa sa Jerusalem. Dili man kuno may tabo nga mamatay ang propeta gawa sa Jerusalem, anak gyud mamatay sa Jerusalem. Kinsa man kining mamatay anak sa Jerusalem? Mao kini ang atong Ginoong Hesukristo. Atong basahon ang 31, 32 hangtod sa 34 nga atong pagbasa hangtod sa 35. Ug nitong tungod dihay mga parasyo nga nangabot umingon kaniya. Pumawa ka dinhi kay si Herodes buot mo patay kanimo. Siya mitubag kanila. Ato ang singgalong ninyo, ang maong singgalong tanawa ginapagula ko ang mangayo og ginahimo ko ang pagpang ayo karon og ugma og katulog adlaw matapos ko na ang akong buluhaton. Matud pa ni Kristo. Bisan pa niini, kinahanglan magapadayon ako sa akong panaw karon og ugma ug sa pagkadamlag kay dili may tabo nga ang propeta adto mamatay gawas sa Jerusalem. Di man pwede kuno ang propeta mamatay nga sa gawas. Kinsa man nang giingong propeta? Siya mao ang atong Ginoong Hesukristo. Muna ang akong giingon, dunay prueba nga usa niini ang atong Ginoong Hesukristo nga gitawag og propeta kay ang gibasa nato ang bersikulo 10 sa kapitulo 11 sa pinadiyag ug sila nga sayuta managkalipay tungod kanila ug managsadya ug managhatag magnatagay mga gasa tungod kay kining duha ka mga propeta nakahatag man sa kasakit ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta. Ang usa na ini nga propeta mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kinsa man kini usa ka propeta? Kay kani kong propeta mataw kini og tao. Kay atong Ginoong Hesukristo na tao man sa bakan sa tao nga mao si Maria nga iyang inahan. Pusa sa pagkatao na siya mismo nagproklamar ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang kaugalingon. Siya propeta. Unya na may usa ka propeta nga mao sa unyay mahitabo dangatan unya kung unsa ang dangatan usab dinhi sa kalibutan. Kay ang atong Ginoong Hesukristo nagpasidaan man sa iyang pagkatao nga ang dangatan sa kalibutan makadungog ka mo gubat sa nagkalang dapit, linog sa nagkalang dapit, gutom sa nagkalang dapit, gingarian bato gingarian. Apan dili pa kini maoy katapusan. Munay sulti sa atong Ginoong Hesukristo. Munay dangatan lugar nga atong nakita karon.
Ato nang nasulbad nga ang atong Ginoong Hesukristo usa ka propeta. Nya na may usa atong basahon ang nagkalaing version sa Biblia. Ang kining pulong sa Dios giunsa na ni sa pagpatinaw. Ang ilang patay nga lawas ipadayag 11:8 hangtod sa atong mabasa sa 12. Ingon ini, ang ilang patay nga lawas magbuy-od alang sa kalsada diya sa inila nga syudad diin ang ilang Ginoo gilansang sa cross. Kini nga syudad nagasimbolo sa Sodoma ug Ehipto. Kanang gilansang sa cross mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Sulod sa tulo ka adlaw ug tunga ang ilang patay nga lawas tan-awon sa mga tawo nga gikan sa nagkalain nga kaliwa, tribo, pinulungan ug nasod. Ug dili sila motugot nga ipalubong kini. Malipay gayud ang mga tawo sa kalibutan tungod kay patay kadtong duha ka saksi. Nalipay nga naman. Murabag kining batong pagkasultia mga higala ko. Wa na. Sama ba pananglitan? Example lang ni. Kung doon na bito'y tao nga kanang istrikto o niya na namatay ang taong istrikto, o niya wala na lugar nila makita, nagmalipayon ang mga tao. Pananglitan ron sa lungsod o siyudad o baryo. O niya, naitaw nga istrikto kay tanan, labi na magdala sa iyang pamalaod. O niya, pagkamatay na anang nagdala sa lungsod o siyudad o barangay pananglitan, malipayo na ang mga tao. Bisa kung sa nalibuhaton, kay ngano, ang istrikto nga tao nga nagdala sa lungsod, patay naman. Ang tao nga nagdala sa siyudad, istrikto man, namatay man, nalipayo na sila. Ingon ni anak, karon ang atong Ginoong Hesukristo kay namatay man. Nagitawag og propeta. Nang malipayo ng tao, naghatag na bisag unsang ilang ihatag. Ingon ni anak, karon ato nang nasusi, ang atong Ginoong Hesukristo mo ay katumanan. Malipayon gayud ang mga tao sa kalibutan tungod kay patay na kadtong duha ka saksi. Nagsaulog sila og naghinatagay ugasa tungod kay patay na ang duha ka propeta sa Dios nga nagdalagdaghang mga kasakit sa mga tao. Oh, sakiton gyud mo. Ano man? Kay di man mumutuman sa kabalauran sama ni gani karon. Ang atong presidente naghatag og kamanduan nga dili ta maglakaw-lakaw kay dunay sakit nga mutakboy nato nga ng coronavirus. Ang uban na gutom kayo. Wa mi pagkaon, wala mi kitrabaho. Ang mga gihatagan og balaod nga mga gidagaan og kanang kasuguan, mabarangay man, mapulis man og military og Air Force pananglitan, gibarakadahan nga dili palapson. Oy, awayon. Kay ngano? Wa man kuno sila pagkaon. Nya mga matay, mas maayo kuno silang matay sa virus, pabidang mga tawhana. May man kuno nang mamatay sila sa virus kontra mamatay sa way pagkaon. Kulokoy man na mga tawhana tingali. Sige. Adto kuno mo. O nya mataptan ka sakit tapos naakay sakit nga coronavirus. O niya, ang imong asawa matakdan na sa. Dayon, ang imong asawa matakdan, ang imong nasang anak matakdan. Malipay kaya ang mga tao, anak nga takdan na mong tanan, pamilyahan mo. Munay, wak mo, malipong mong mga tawhana mo. Ha? Di mo mutuman mo sa balaod, gipunggan ta, nga dili paglakaw-lakaw. Gani, sa kaling panahon, naghatag ang Diyos na tukang wisis kung kang aaron. Nga, bisan pagani ang mananap nga ilang ihawon, dunay kuan, dunay instruction. Ang instruction, una patyon ang mananap, kinahanglan 14 una kaadlaw. Sa ato karong panahon, kung diin kagikan pananglitan tuwa ka sa nagkalaing lugar sa nasod, pag-abot mo din kurintinason ka, 14 kaadlaw. O may bawaan ka nga na kay balatian, i-confine din ka dito sa hospital. O tambalan ka, maayo ka. O di gani na ma-survive sa tambal ang imong gibati, patay ka. Una na ako no, gibalita gani sa nagkalaing mga
radio networks o television nga may mga doktor nga nataptan wa gyud matabang ang ilang kinabuhi nangamatay ang tawo. Busa mo kana dili ta mag-superbiyo oy. Dili ta magpasurbibiyo sa ato ang pagkatao. Ako nakakita ko og mga kuan kanang balita. Gisupak nila ang mga nagbantay sa dalan. Kay wa na kuno sila makaon. Kulokoy man yung mga tawana tingali. Pagbuhian bitaw ni sila, ang gobyerno na sad mo ay ilahang sangkuon, kulokoy mong dagko. Ha? Kulokoy mong dagko. Busa mo yun lang kulokoy mo. Ngano man? Kay pananglitan, pasagdan dito sa gobyerno, buhian mo. O matakdan ang usa ka baryo, unsaon naman lang napag-atiman kay ang atong hospital gamay raman. Ang atong mga doktor gamay raman. Kita sa atong populasyon sa Pilipinas, 100 million ang tao. Unya, ang doktor, pila ra kalibo. Sumala sa census sa statistics, census, 20 mil ra ka doktor. Pila ra man nitong hospital din sa atong nasod. Ha? Niya, mga nurses, marang nurses, kadahan. Niya, di man sila maka-provide anak. Oroy, matakdan ang usa ka lungsod. Ang usa ka lungsod daan ra ba na sa mga 100,000 na 50,000 depende sa lungsod. O matakda na sa inyo ang binuang may pamamatay sa coronavirus kontra mamatay sa lagutom. Wa mo magkuyape. Busa mga higala. Nindot kayo ang mga sistema. Karon, kinsa man kining usa nga kapropeta nga matud pa dinhi patay. Ha? Pero atong basahon kung naunsa-unsa sa kini. Atong gibasa kapitulo 11 sa Pinadaya. Padayon ta sa 11 hangtod sa 12 nga atong pagbasa. Sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Apan paglabay sa tulok adlaw ug tunga ang ilang mga pateng lawas gibubuhi sa Dios. Nanindog sila og hadlok ang tanan nga nakakita kanila. O kining duha ka saksi nakadungog sa kusog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, saka kamo dinhi sa langit. Ug samtang nagatan-aw ang ilang mga kaaway, mikayab sila sa panganod paingon sa langit. Wala nabuhi ang duha ka propeta. Ang unang nabuhi mao ang atong Ginoong Hesukristo. Pero ang atong Ginoong Hesukristo siyang pagkabuhi unsay saad sa atong Ginoong Hesukristo? Hibaw ba mo mga higala? Higala, hibaw ba mo? Nga sa diha nga nabuhi ang atong Ginoong Hesukristo, sa diha nga bihatag siya tugon, ingon ang atong Ginoong Hesukristo. Juan kapitulo 14 versikulo 15-16. Kung nagugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo ni ara. Ug ako mga buyo samahan ug kamo iyang paghatagan og laing manlaban nga makikuban kaniyo hangtod sa kanturan. Doon na kuno'y manalaban iyang iampo sa amahan. Ngayang ipadala nga gitawag laing manalaban. Kinsa kining laing manalaban nga giampo sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa amahan sa atong Ginoong Hesukristo. 25-26 sa kapitulo 14 sa Juan. Kini mga butang nga gisulti ko kaniyo samtang ani apaakuban kaninyo. Apan ang malalaban ng Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa amahan. Siya mao ang magatudlo kaniyo sa tanang butang o magapainomdom kaniyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Dunay laing manlaban ngayang yampo atong gisusi kinsa kining laing manlaban. Sa atong ginabasa sa kapitulo 14 bersikulo 26, apan ang manlaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa amahan. Siya mao ang magatudlo kaniyo sa tanang butang o magapainomdom kaniyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Nganong magtudlo man ang laing manlaban nga mong Espiritu Santo? Niya, atong basahon sundon talang ang sulti sa atong Ginoong Hesukristo mga higala ko nga nakasulat sa Biblia. Pamapia, kapitulo 16, versikulo 7 hangtod sa 10, 13 hangtod sa 15. Ngani suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ako. Kay kung dili ako mopahawa, ang malaban dili mo na kaninyo. Apan kon mopahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Ug inig abot na niya, matudpan sa atong Ginoong Hesukristo, ug inig abot na niya kanang laing malaban nga mga Espiritu Santo. Iyang pailo ng kalibutan may tungod sa sala o sa pagkamatarong ug sa hukom. May tungod sa sala kay sila wala man mosalig kanako. Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo,
May tungod sa sala kay sila wala man mosalig kanako. Nya nganong man tungod kay wala man mosalig diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kini mga tawana. Unsa may buhaton sa atong Ginoong Hesukristo? May tungod sa pagkamaton kay ako moadto man samahan. Ug dili na kamo makakita kanako. Na nagsaad ang atong Ginoong Hesukristo. Na dili na mo makakita kanako. Ngano man? Versikulo 7, balikon ko. Sa kapitulo 16 sa Juan. Ngani sugilan ko kamo si tunod nga may walang kaniyo nga mo pahawa ako. Kay kung dili ako mo pahawa, ang malalaban nila mo anak kaninyo. Apan kung mo pahawa ako, siya ako ipadala kaninyo. Inikabot na niya iyang pailon ng kalibutan nito sa pagkamataron. Ug sa ko. May tungod sa sala kay sila wala man mosali kanako, may tungod sa pagkamataron kay ako maadto man samahan. Ug dili na kamo makakita kanako. Nganong di naman makita nga atong Ginoong Hesukristo? Tungod ni ining laing malaban nga mo puli sa atong Ginoong Hesukristo. 13 hangtod sa 15. Inikabot sa Espiritus kamaturan, mao ni ang Espiritu Santo. Kini siya mao magatultol kaniyong atos tibok siyang inikabot sa Espiritus kamaturan, kini siya mao ang magatultol kaniyong atos tibok ang kamaturan. Kasi dili magasulti sa iyang kinugilang pagbulutan. Inuno ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti ug ang mga butang umalabot iyang itug-an kaniyo. Ang mga doon na punoy mga butang umalabot iyang itug-an kaninyo. Siya magapasunod kanako kay siya magakuha man sa mga butang ani kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Matud pa ni Kristo, siya magapasunod kanako kinsa magpasunod kanang laing manlaban. Kay matud nga naman kay siya magakuha man sa mga butang ani kanako iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanang ginahuptan sa man kini ako, giangkon ni Kristo kanang tanang mga butang nga ang makuha mao ang laing malaban nga mga Espiritu Santo. Matud pa ni Kristo sa bersikulo 15, ang tanan nga gihuptan sa mahan kini ako. Mao man gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang ani kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang mosugilon na sa tanang butang mao ang laing malaban nga mga Espiritu Santo nga mo'y makuha sa mga butang ana sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kanay hinungdan nga dunay laing malaban nga iyang ipani. Mao katong giingon duha ka saksi, duha ka propeta. Unya kanang duha ka propeta ang usa mao atong Ginoong Hesukristo nga kanang gilansang. Unya ang usab kana patay gihapon ang gisgutan. Barikon ko gani pagbasa ang gipadayag sa Biblia nga ang pulong sa Dios sa kapitulo 11 sa Biblia bersikulo 11 hangtod sa 12. Ang paglabay sa tulo ka adlaw ug tunga ang ilahang mga patayng lawas gibuhi sa Dios. Nanindog sila og nangahadlok ang tanan nga nakakita kanila. O kining duha ka saksi mo nga duha ka propeta nakadungog sa kusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon saka kamo dinhi sa langit ug samtang nagatan-aw ang ilang mga kaway mikayab sila sa panganod paingon sa langit. Mikayab man busa ingon ni ana mga higala nga do na di ay patay nga propeta nga atong Ginoong Hesukristo propeta. Nganong gitawag propeta kay natawo man ang atong Ginoong Hesukristo. Unya kining laing malaban nga ang maong Espiritu Santo gitagna usab kana nga matawo usab kana. Mao man gani ang tagna sa Ecclesiastes 4:15 kung basahon nimo sa King James sa English version kung atong basahon giani ni pagkapahayag. Mga higala ko nga I saw all the living which walk under the sun, which is the second child stand up in his stage. Ang second child daw, mupuli siyang dapit. Nya kanang second child nga mupuli siyang dapit, mao kana ang Espiritu Santo. Unsay prueba? Mga higala ko, nga nagsudong karon ining akong pagpadayag. Basahon ko ang 14, versikulo 26 sa ang pulong sa Dios. Kingon, apan kon makagikan ako, ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Ama. Puli kanako siya ang magatudlo kaniyo sa tanan nga mga butang o magapainomdom kaniyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Kinsa ang mapuli? Ang Espiritu Santo matud pa sa atong Ginoong Hesukristo mga mahal nga higala. Na balikon ko pagbasa sa kapitulo 14 bersikulo 26. Apan kon makagikan ako, matud pa ni Kristo. Matud pa niya. Ang magdadasig mao ng Espiritu Santo nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa Aman. Puli kanako siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang o
ug magapahinomdom kaniyo sa tanan nga akong igaingon kaninyo. Pusa ang Espiritu Santo mo mapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may inyong paaboton mga higala ko? Kung magpaabot mo karon ining panahon na karon sa atong Ginoong Hesukristo, mo na giingon, late sa timing. Busa ang motuo lugar ni ini may kinabuhi. Pag ang tao nga dili motuo, wala gyud kinabuhi. Sa ato nang nabasa sa Biblia. Busa kinahanglan nya ang Espiritu Santo. Moagi ba og kamatayon? Mga higala, moagi og kamatayon. Ngano man? Niya. Kining Biblia kung kasulatan, muni ang testamento sa Dios. Unsay prueba higala nga ang Espiritu Santo sama sa atong Ginoong Kristo moagi kamatayon. Basahon ko ang Hebreanon kapitulo 9 bersikulo 16-17. Sa Biblia ang igitambayungan sa Protestante o Katoliko ang bag-ong mayong balita Biblia. Kung adunay gani testamento kinahanglan kapamatud-an nga namatay na ang naghimo niini. Kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo niini. Mapuslanon lamang kini ini kamatay sa naghimo. May kapuslanan man kuno ni kung mamatay na ang naghimo. Kinsa naghimo sa atong nasusi kanina nga susiya sa basahon ni Jehova ang Dios. Sa ikalawang Timoteo 3:17 ang tibok kasulatan ng tibok ang Biblia mao ng testamento. Unya ang Dios man mo'y naghimo nini. Unya matud pa din kung adunay gani testamento kinahanglan kapamatudan nga namatay na ang naghimo. Kinsa man ang naghimo ni? Ang Dios. Unya kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo nini. Mapuslanon lamang kini ini kamatay na sa naghimo. Mapuslanon lang lamang kini ini kamatay na. Ngano man? Higala. Nang kinahanglan man gyud nga mamatay ang naghimo. Unsa man di ay sukod nga kun ang naghimo sa testamento kinahanglan mamatay. Tungod kay matod pa dinhi kung basahon ka lang ang Biblia, kung ang Biblia nga gitambayong sa Protestante Katoliko, atong basahon dinhi mga mahal nga kaigsuonan. Gingon kini sa Biblia nga ato nang nasusi sa Hebreanon kapitulo 9 ang bersikulo 11 hangtod sa 12 nga atong pagbasa. Ingon ini higala. Una nato human ini pagbasa ari ta mo balita sa King James Version, human nato mabasa ang gipayag sa Hebreanon 9:11 hangtod sa 15. Ingon ining atong mabasa. Apan niabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga ania sa na dinhi. Mas halangdon ug mas hingpit ang tulda nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tao. Sa ato pa dili tipik ni ining kalibutan. Pisulod si Kristo sa labing balaan ang dapit makausalang ug alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding o sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang ihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa kanding toro ug baka ug ang abo sa sinulog nga nating baka isablig kadto sa mga tawo nga dili hinlo. Sumala sa seremonyas kini naghinlo kanila pinagi sa paghugas sa hugaw nila nga sumala sa seremonyas. Kung tinuod man kini unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo pinagi sa walay katapusan Espiritu. Gihalad niya ang iyang kaugalingon ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang dugo maoy naghimo sa atong konsensya sa walay kapusalan nga mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod ini si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan aron kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusan nga mga panalangin ug gisaad ug gihimo tungod kay ang iyang kamatayon maluwas man sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Usa tungod sa dugo ni Kristo nagpakamatay pero giunsa diri sa pagpahayag higala sa kapitulo 9 sa bersikulo 15 nila atong pagbasa. Usa siya mao ang tigpatilo sa usa ka bag-ong pakinsad aron mga ipanawag makadawat sa gisaan nga panulundon dayon sanglit
nahitabo man ang usa ka kamatayon nga nagatubos kanila gikan sa kalapasan nga nahimong ilalom sa naunang kapakigsaon. Nagtubos man ang atong Ginoong Kristo, pinagi siyang kamatayon. Pusa, unsa man ang kanang iyang pagtubos sa atong Ginoong Kristo sa mga tao sa ilang kalapasan. Kay unsa man day ang tao makalapas, naghimo silang kalapasan. Matod pa ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 6 ug ang bersikulo 23, kay ang sul gikan sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabingdayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Pusa, gipalit niya ang sala sa tao nga mao kanang pagtubos aron ang tao nga wala sala may kinabuhi pero wa man to magpulos. Kay matod pa sa gitagna sa Biblia sa Salmo, mga higala, unsay saad ni atong pagtubos sa atong Ginoong Hesukristo, mga higala ko nga nagasud-ong karon dinhi sa ato ang paghatag pagpasabot sa nakasulat sa Biblia. Gingon kini sa tagna sa kapitulo Gingon kini sa pagpadayag, mga higala ko, nga giingon nga ang iyang pagtubos sa ilang kasalanan, matod pa sa Biblia, mapakyas lang gihapon. Busa, wala gyapon pulos ang pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagtubos, kay matod pa dinhi nga atong nabasa sa iyang pagtubos sa ilang sala, matod pa sa sulat sa Salmo Kapitulo 49, versikulo 8, kay ang pagtubos sa ilang mga kinabuhi bililon man o kini mapakyas gihapon. Mapakyas man gihapon ang pagtubos sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ngano man, doon na may lain nga motubos gawa sa pagtubos sa atong Ginoong Hesukristo? Basahon ko kining nakasulat sa Biblia, Efeso Kapitulo 4 ug ang versikulo 30 gingon. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Dunay laing pagtubos, nganong napakis ang pagtubos atong Ginoong Hesukristo. Kay dunay laing motubos. Ang pagtubos atong Ginoong Hesukristo kadtong sala. Pero ang pagtubos sa Espiritu Santo kita, nganong nagpakamatay ang Espiritu Santo sa katumanan nga mao ang among magtutudlo, Divine Master Tomasino, kay kining atong lawas nga may kamatayon iyang gitubos. Nga nagpakamatay siya, iyang gitubos ang atong kamatayon, nga ang lawas na may kamatayon, iyang gitubos. Aron kining lawas nga mamatay, nga kining lawas nga nato nga mamatay, iyang gipasunahan sa iyang kamatayon, aron ang atong lawas nga dili mamatay. Busa, kay gisaad ka na sa atong Ginoong Hesukristo sa Juan. O sa itugon sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Juan Kapitulo 8 ug ang bersikulo 51, gingon, sa pagkatinuod pagyon ako kaniyo nga kun adunay magatuman sa akong pulong siya dili gayud makasinati kamatayon. Mutuman ta sa gisulti ni Kristo, kini dili gid ka makasinati kamatayon. Kun ang Biblia nga gitambayungan sa Protestante ug Katoliko giunsa na sa pagpatinaw, higala atong basahon ang kapitulo 8 ug ang bersikulo 51 gyud. Sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Nahangin man ang atong tumano. Kung igugma kamo kanako, inyong tumano ako masugok ay kung ato suman. Umang aron kamo pagkatagaan og laing malaban. Kanang laing malaban mga Espiritu Santo, maoy magtudlo nining tanang butang. Busa mga higala ug mga kaigsunan ko, manghinaot ko, sa sunod nga higayon, inyo gyapong mapatalingugan ang sumpay nining atong pagpadayag karon. Ginamit nako ang Biblia. Busa kay medyo napupos na sad ang takna nining higayon na karon. Kining ubos nga higala si Brother Aquilino Valencia nga usa ka misyonaryo sa pagtulon ang PBCM, mga panginaut ako nga kining tanan nga inyong nadungog, may panahon pa nga inyo pa sa nga madunggan uban pang akong ipamatod nga pinaagi sa nakasulat sa Biblia. Usa nga nang giingon nga duha ka propeta, mao kanang ako atong Ginoong Kristo gitawag og propeta. Kay natawo man siya og tao. Kay ang propeta nga kaniadto nga natawo og tao gitawag itong propeta. Nga mga nga kato sila sinungko sa Dios. Pero kining propeta nga gihisgutan mao ang atong Ginoong Kristo ipamatod nato sa Lucas 13:33.
Si Kristo gitawag propeta. Usa kay duha man ang gisgutan ka propeta kana mao ang Espiritu Santo. Kay magpakatao usab ang Espiritu Santo. Sumala sa atong nabasa sa Ecclesiastes 4:15, kung basahon nimo ang English version nga giingon, I saw all the living which walk under the sun, which is the second child, stand up in his stead. Mupuli siyang dapit. Mo nang atong gibasa sa Biblia nga Juan 14:26 sa Biblia nga ang pulong sa Dios ang Espiritu Santo mo'y mupuli kanako. Usa manginaot ako, Master, ang kining tanan nga akong gipadayag, ginamit ko ang video nga akong i-upload sa Facebook o sa YouTube. Manginaot ako nga mapanalanginan mo kini nga adunay magapatalinghob sa magapamati dining maong akong pagpamatud. Ginamit ko ang Biblia. Ug maayong adlaw kanatong tanan. Ug dinarkutob maayong adlaw sa atong tanan.